Guys, good morning. Ani Argent Box. Ano itong natin? Balay ta sa terracotta bayon. Mag-unsa ta sa terracotta bayon. Mao na to itong mga gamit nga wala dito. Kaya di ba? Remember mo, di ba daghan kay ko paper. Kaya syempre nanguha kong sugarcane. Madre akong paper. Di ba? 64, 64, 13. Ay, kayo og libro. Mga quill kay di ba daghan kay ko manok. Sumo to na dire. Gani ako quill. Karon, itong buhaton, laan na nila man. Diary pa na ko ni sumo ni. Pawion ang nawala dito sa terracotta bayon. Pangao na to itong mga terracotta dito. A light gray, gold, white. Tignan na ito gipaabot. Manglakaw na ta guys. Kaya walay ulan, nindot kayo din. Wait lang. Makita ninyo, ano na to? Ato na ta. Let's go. Og karon na nata sa terracotta biome. O magpadayon na tagkuhaan ni nira. By the way guys, thank you sa 78 subscribers nato. O karon kay goal na to mabot ni og 80. Please guys, himo ang 100 char. Pero thank you kayo jud sa mga naglantaw sa akong mga shorts, sa akong mga videos tanan. Thank you kayo. O karon padayon na ta. Magkubkub na tag terracotta kaya aron daghan tag agi. Man ani mo humantag kubkub ani terracotta maguli atong palay daghan natay pasalubong sa ato ang kawalingon. Isa ato pasalubongan. Oh, nahurot. Naguba na. Basta naguba. Gawa sa tabi ato ni oops. Uy. Day. Mga mananapan ni. Mga mananap. Yaya apa mo dagan? Pasok sa dagan day. Daw hapit bang puno? 40 pa ang white. Kaning brown kay. Hapit na. Excuse me. Orange terracotta o terracotta. Lain mo klase ni. Patag orange. Kaning light gray. Red sand oy. Not interested in red sand. Dire to sa duol. Sinaara dire sa duol. Tubig man na ito. Pas daw na kape. Ang adlaw daw. Nah, padulong ng salop. Dalion. Darita. Okay. Bunda kay dari oh my god. Ninduto sa color oy. Kuha na to na mga guys. Katsada ba oy? Ay kanindot. May traders obos. Basta ni chocolate terracotta. Sumali sand eh. Kapit na po mga kuba akong pickaxe. Kamera kaya tumukuha ani nga brown. Sa ni brown eh. Brown lagi. Brown terracotta.
Oo, salig sa colorblind. Hindi ba guba na pod? Okay. Naog ta. Balik ta dito. Agay. Namiya pati yung mananapan eh. Di man tayo na anak nga bad. Natural raman tayo nga bad person. Natural. Eh, ito mabutang diri. Brown. Tapos, mag-craft ta. Og pickaxe. Ano ito pickaxe? Oops, hapon na. Hapon na. Hapon na, hapon. Magputang tag ko andere. Para may crepe pa. Okay, good. Sleeping na ta kayo. Gabi na. Sleeping. O, nakamata na ta. Kailangan na nato mo to balik. Ay. Magka play tagkuan. Kahoy. So, kailangan na to mo. Mukil. Magbukag kahoy. Nagisipang hilabot, tira lama. Patay ta kami. Yung ba tayo ning kuan nga, don't kill animals. You monster. Kagwapa sa horse. Nagnaw ni Ash. Kailangan na ito magkuha dagkanan ni kay para ba kayo mo pag-pick up. Okay. Wait lagi. Gutom naman dahil ko. Karong ko kabantay. Suicidal. Tingin nyo. Tula. Tingin. Ay, sorry sa wordings, guys. So sorry. Okay, sa oak. Okay. Magkaroon sa crafting table. Dayon magkuha na tag planks. Very good. Kumaan anang planks kay kani. Okay, cool. Okay, oops. Sorry. Okay. Paspas dagan. Kat dito sa katunay chocolate. Na brown terracotta. May white tree, dagat kay white tree. Unsa gan ini? Orange, tapos na po terracotta. Unsa gan ini nga terracotta? Wait lang. Tanaw na to sa nga terracotta. Kaso lang pagkadaghanan naman niya kung Tagbong. Sa ganyan eh. Brownie, diba? Brown? Ay, terracotta. Terracotta nga normal. Okay. So, pagkala tayo sa chocolate. Chocolate. Oh, nindot ba? Nindot kayo. Nindot kayong color.
Mahagbong ko. Okay. Kanindot pro chocolate. Kani bitaw terkota no. Murag pagkaon. Dura. Kaya nga sa akong aro eh. Wa kay ko. Pulawan sa taning zumbihan eh. Ay, lamia sa chocolate. Pwede ba mag-craft og chocolate diri sa kuan? Minecraft. Ito tayo kakao rin, no? Yung mag-craft og chocolate. Or naa lang, tapos wala ko kabalo. Wala ta kabalo. Ugma na ko eh. Big event. Natambungan. So, dapat matulog ko sa'yo. Ten o'clock, matulog na ko, or 9 p.m. Unta na lingaw mo sa akong mga video, no? Well, kanya akong video, dili man ni uban, dili gini entertaining, kay one man eh. More man eh ka ng simple nga kinabuhi ra, walay ka dili ingon ka itong mag-design gyud, dili po ni hardcore, lisod magani ko survive sa kadlaw, hardcore pa ba? So thankful kay ko sa mga mulantaw maskin dili kay ni siya ingon nga kanang tutorial ba or kanang ng mga massive artistic design or kaya nga mga build pa. Wala ka ng real life. Because ang Minecraft kay my way of escaping reality para ma-relax akong gagalingon. Especially pag ma-feel ko anxiety. Well, after reading the Bible or kung sa'yo pagkani makaulaw kayo. Kaya before reading the Bible, mo-open ako Minecraft sahay. Pero sahay rapot, pero manikamutan nga, dili na ito lang buhaton. Fourth year naman ko karon, so daghan na kay buhaton, especially PC. Kay syempre part man siya sa requirements or maka-graduate. So to my from 38 to 78 subscribers, thank you kayo sa inyong support ha. Although sa ubang mga tao, this video might be only a waste of time, but you took your vacant time with spending your boredom or with this not so entertaining video. Pero murag abot na matingali ning 74 akong kuan. Naghanap og zombie magtingog. Uy, pagkadlo kayo. Kapoy ra balik-balik og anhi diri pagkalayo 18 minutes ang i-spend ay hani mo maabot. Lang sa ni red? Red ni ba?
Net lagi wow rinduta oy. Net kaya pagka-red. Velvety red. Velvety. Speaking dollars. Dali na ba kayo po gabi diri sa Minecraft? Munang relaxing ni Minecraft kay ang gawas pa ni may mong gibati dili like makuyawan jud ka. Tura ka to. Yes na natin 64 ka brown, 2 ka buhok 64. Dagat na natin eh. Tapos mag-red na po ta. Red na po. Kaya kay red oh. Katsada sa red. Kaniya, ato ko sa mong office. Abot na ko dito kay ka-install ko Minecraft. Nakadula ko. Gikan alauna padulong. Alas 5 man tingali. Idula ako Minecraft. Abalay po ko dito. Ato nga world akong kitulatan. Ingon sila pambata daw nula ang Minecraft. Pambata? Kabalo mo kinsa ang majority sa mga players ani? Oh my god. Kung nakabalo lang mo. Wala mo ko sila kabalo kung unsay kuha na ng Minecraft. Unsay essence. Unsay na iyang addictive. Oops! Hapon na mga madi. Manguli na ta. Manguli. Naog. Oh. Wala ta po ni... Okay. Mag-sleeping na ta. Tulog ta kay para ugma kanalo ta mo trabaho. Charis.